Gihingusgan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang tabang gikan sa pribadong sektor aron hayan mapalambo pa ang ekonomiya sa lalawigan sa Sugbo. Atol sa panagtapok sa mga business chambers sa Kapitolyo sa miaging gabi. Gibutyag ni Baricuatro nga himong patas ang relasyon tali sa local government o private sector kung isgutan ang pagpatuman sa mga lakang nga may labot na ang planong pagpakusog pa sa ekonomiya. Kini nagpasabot nga gihunong sa opisyal ang kaniadtong top-down approach diin ang gobyerno mo ay magbuot unta sa angayang himuon ngadto sa mga patigayon. Maungsawan nila ang mga lakang o dugang pang interventions nga himuon aron matagamtaman ang kalambuan hangtod na sa kalungsuran. Pipila sa mga nasabutan sa ilang meeting uban ng business chambers mao ang pagtabang sa ubang mga gagmayng patigayon o pagpasulod og dugang pag-investors sa probinsya. Gikan kini sa imo mga forums, business matching, boot camps ug uban pa aron may lausab ang mga patigayon gikan sa Sugbo paingon sa ubang suok sa kalibutan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.